pwede pod mo din hinuman he. Mag-adventurer mo ba? Dili raman po kayo siya critical, no? Indot siya for adventure. Ganahan magani ko pero ako lang isa ba. No? Indot ni rin na mo kauban, para ma-enjoy pod mo. So gipaningot ta kay ko. Ha? Paningot kayo. Basta-basta di pod. Angat manggod, paangat ta. Okay, so muna nata diri nga sa nata diri nga part, makita na nato ng mga bungto dinha, no? Masuba. Kita na nato diha oh. Okay. So mao na pa nato makita dinhi patas mga siguro wala pa ta katunga. Mao na nato makita nga view. So kung naa na kita sa taas, makita nato ang dagat sa Oroqueta. So mao na ni karon to makita dinhi. Indot siya. Malingaw inyong mga mata. So pwede mo anhi dinhi, mumulaglaag mo, pwede pud mo pray mo musaka dinhi. Para makita ninyo ang view, ato nga view. So ni ani nahimutang sa Barangay Buntawan, Oroqueta City. Ang atong second station sa atong zip line from Villaflor going to the Hair in Buntawan. So thank you. Mo ang atong update. Kay salamat sa nagtan-aw sa ako nga video.